Gipangulohan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagsubo sa alternate runway sa Mactan-Cebu International Airport karong hapon. Si Nico Sereno sa live report. Nick? Yes, may formal nga gi-inuragahan karong hapon ang 2 bilyones pesos nga balor sa alternate runway nga na-construct dinhi sa Mactan-Cebu International Airport, labing una kuno nga alternate parallel runway sa mga tugpahanan dinhi sa Pilipinas. Alas 2:30 miabot sa Mactan-Cebu International Airport ang Presidente, uban kang DOTR Secretary Jaime Bautista, Cebu Governor Gwen Garcia ug Airport General Manager Julius Neri Jr. Gipahigayon nila ang drive-thru sa alternate runway sa airport nga may gitas-ong 2,600 meters. Gihangop sa mga opisyales ang labing unang alternate parallel runway sa nasod nga nahimutang sa Mactan-Cebu International Airport. Bisan kung natapos na ang pagtukod sa runway, apan nagpadayon pa ang commissioning sa Civil Aviation Authority of the Philippines kun kaap sa alternate runway sa dili pa kini hingpit nga gamiton sa musunod nga mga buwan. Nagplano ang Mactan Airport nga ipahigayon ang pag-rehabilitate sa primary o main runway karong tuiga ug ang alternate runway mo'y ilang gamiton. Kung mahingpit na ang rehabilitation sa primary runway, mamahimong ang duha na ka runway ang dunganon sa paggamit. Plano sa Airport Authority ang usa ka runway gamiton alang sa mga arriving flights, samtang laing usa alang sa mga pa-take off o departing flights. Usa kini ka pamaagi aron mas makadawat og daghang flights ug dugang mga pasahero ang tugpahanan. Gidayeg sa Presidente ang nahimong pagpalambo sa airport infrastructure sa Mactan. This new runway will help us in so many ways. Number one, for those passengers who use Mactan-Cebu, you will notice that our main runway is now very bumpy. It is an urgent need, not only of an asphalt overlay, but also of repair and rehabilitation. So we are going to do that later this year once the alternate runway is fully operational. This new runway at the Mactan-Cebu International Airport reflects the very essence of Cebu. It is dynamic, promising, and always ready to take on challenges. This parallel runway symbolizes the unrelenting drive to connect and to grow and to lead. Matod sa mga otoridad akong tabang kining pagbatunog alternate runway sa MCIA aron mapalambo pa ang operational capacity dinhi sa tugpahanan, labi ng gilauman mas magkadaghan man gyud ang mga flights ug mas magkadaghan ang mga pasahero. Samtang sa hamubong pakighinabi sa mga tigbalita, masaligon ang Presidente nga makadepensa ang gobyerno sa pagkwestiyon unya sa General Appropriations Act. Nahinabi na sa Presidente ang Solicitor General nga nipasalig nga nahasubay sa balaod ang napirmahan nga national budget karong tuiga. May kun matigayon ang mga plano karong tuiga sugdan kining rehabilitation sa main runway nga mulanat og mga usa ka tuig matod ni GM Neri maong gamiton una kining alternate runway ug human niini mamahimo na unya nga magamit kining duha ang main ug ang alternate runway dinhi sa Mactan Airport. May Daghang salamat, Nico Sereno.